Hello guys, padung ko dares katong na manghinlo ay kuko guys kay jakong gichatan nga na ko nang hinugmarang sa ilaha. So dari ta guys, kay dugay-dugay na ko kakaunda ning marang. Siya magpahinlo pod mig kuko kami nanay ug si Ate Ale ug si Manang. Ay hapit ta ba pud fiesta nga nang nigsimba lami tag kuko. Char. Dari sa ko guys kay magahapla sa ko daring dangog graba kay siguan. Dara guys. Humot ka jo. Ay, Ginoo. Hi guys, darag nang ka guys nga gihatag. Ahang ko anon gisukon kay mukaon si tatay. Rambog nawa kay gisid sa rip. Sana all guwapa. Kuy kulot, magklase na marong Martis kulot. Uy, di mag-hilak-hilak sa school ha? Ha? Uma. Di pa uy, kay kuan dakpon jud kang hilak-hilak ka. Dakuna ka. Ningawan mo kanimo. Hindi ningawon nga mag-school man ka. Saan ka? Maarang din ako akong nangipon sa una lagi kang mama sa Maribuhok. Ano kung di? Kamisra pa ni siya guys. Ay kag. Gutom ko. Ma. Mapagal pag snacks ni mo. Nya. Labi ka sa. Kamera dali na bilin guys kay sila na ito as gym sa Alicia kay adtong importante. Dugera ni plato sa una mo kigamit. So, nagsinog ang kamot guys kay namutang kog mantika para di mo dikit aga ng tagak. Butang kasi ko. Nakalamat ko sa to gaingan dani ha. Murag si Mayor mo siguro. Kinsa to. Para di mo dikit ako. Fictive jud. O wano naman pod. Ay! Hilo mo po ni Limisa. Naman yung gitrapuhan. Yung day ko'y ignog yan na. Isa ka buo. Huwag mukaan ka. Nga na may pita sila yan ha. Yung kaban gazid mo ha. Ugma ba? Ay. Si ugma ra. Hali. Nahog diya kay mahog ka. Kulot. Now. Wake up. Yeah. Yeah. Ow. Nang ka. Coba dia. Kaya nga ti iba. Kitaguan na ba ng nanay kaya huwag na okasyon. Di mo kabongwag pangita. Ibalik na. Ah, Alipliksian. Kat! Yung panaon kong kunino. Body pieces ko. Sabang. Ya, sabang ini. Bay, dali asa to ang gahay sa kabuksan ni nabi ka. Siya. Tapos liko dili na bi, labuka pa iwan bi. Isa ka ba? Oh. Oh. No, nakasira di ko kibo. Abri sa yan na. murah. Uwan, sige na mag-uwan.
Kanina ra ka nang gihay-hay. Ay, ay! Wala, huwag nagsamot. Kinsay gibidya ang nanay og ni Mama Ali. Si Aliana. Basa pa be? Kanima? Di na mao. Sa? Katong may murag orange ba? Walida! Gana gihay-hay. Balik ka. Balik na dito, di na mo. Ibalik re! Isig ka masuagit. Panggali-gali eh. Sugtaan. Nakakaw na. Huwag nakaktura ka pa. Okay. Di ha? Kaya ulit. Magdala kayo na na iwan. Hello guys, dari na po kus ubos guys. Gikan dahil ming liksi na tug, garang taas gamang tug, na tug meals. Pag magpaniod to, karon mag alas 4 na. Alas 4 na dyan. Katug mi, ang ipatug, kay marong di magmaoy-maoy, inik kagabi eh. Kinarabay kalingawan dani, gabi ha man to dyang nadas, basketbulan. Kinatug man pagkapalis. Dara po ko dari sa hong, hala, gipangkuha dada yung tribers guys, kaya og di pangkuhaon, mga matay. Ang mga matay, mga daot, ang katong kamatis ba dari guys. Gipangkuha ni Jabi sa hilaw pa kay nangalata na mag-uban kay malagi ng sigig uwan-uwan dari. Gipangkuha na ni Jabi. Ari jud ang suki, kay ganahan ko dari maglili dari mga biyubas, kabasakan. Ari ko ganahan. Tades manang hilings babaw na maligja og salad. Ito may kalingawan dya. Chat lagi na palit pa kurok salad. Karon na tagtaod kay wala pa ko'y vlog hapon guys. Ko'y ka-upload hapon kay di pa ko gapon ha. Kuan ay nagka-banding-banding mi sa among ang igagaw nga anak ni Roy kay kag Manila sila ninguli man sila kay namatay ilang lulo. Nagbanding-banding gapon ang giday la prome. Diya. Suri-suri pa miatos merkado. Mga kuha na kadto sila guys. Sa una mga gagmay pa na kadto. Magitiniil ra. Maglaag dari. Diya karon anarang lami anarang gwapaha. Mga gwapa-gwapo na. Parang ako nakabidyo gapon guys. Kay kuan. Nag-drive man ko. Diya daris bay. Nalinga po ko nila. Kay pila naman katuig. Wa may nagkita. Pila katuig mi wa nagkita. Dugay na kaadyo. Eskwela pa kog high school. Ag sila elementary pa. Lugaya na kaadyo. Tagto naman guna sila sa Manila. Namudyo. Inja guys karon di ay Domingo kay pista man diri sa among ana may kalingawan rong Domingo sa gabi eh. Zumba anja na pay kuan ba miss ja. By cluster man ja ako may ilang gikuha diri sa among ang cluster 1 man mi. At ang iranin dyan ni ka-Domingo guys, hara mang pakit ag maridyo. Ag sila manggod, ag sabot manggod kuno nila, mag-abang ugaon. Diyan, nanggiabang man sila ugaon, nag-uban pang nanggiabang ugaon, grabe pagilang gaon, simple ra. Kay kuan, ragod na, igo ra manggod kada na magpaso, sa kwarta ay manggod na sila guys. O kisa itong mga kakwarta, marag mga siguro to si Jay Koronahan. Kung ako nag-apas na basta kay naalamay mo present sa mo ang cluster kay lain pagwa kay ag mga bandari wa mo ingon magdi di kuno kay mauwa yan na. Diya kuan ko na panagsarap pud na sa ato ang kuan sityo nga mahitabo. Mo na ako naramay mo present kaning hangjo maghang igso. Ako naramay mo present sa mo ang cluster 1 man mi. First time na ako makasuway guys. Nga na. Diya mo to nagpatabang kong dahirlin gahapon. Nangita mi kuan. Matugali kay day kinabaratuhan. Like 300 ragod to. Mato na raman na isuot. Katong tatong kang reverse katong pagsuot. Gisuot ni das pagkasal ni Prami. Diya kay arang taas haraman pod. Wow kaadyo
rampa dadtong mura pagtagtro nga gamis-mis jed nga kuan raraba igo raraba mo paso. Ganag muligjag isda oy liwaros. Kuan guys kanang nay. Basta tangiran ni Joy inig ka Domingo sa gabi hindi inig ka 28 Lunes sa buntag. Musimba mi ana Alexi. Nanay, ba musimba bas nanay. Puti lagi kang naong ro na. Wala mo gud ko di na mo ko sigiglaag. Nja og oy Sabado man day ugma Lunes day ko puhon magpa-enroll ni Lexi ni gumagsimba. Kay na nagizahang card to gipada ni Mayor ron unja mas mayor ko uli gipada ni Ate Julie. Salamat ka ni Ate Julie sa imong paghagod dihag si kasus card ni Lexi kay di man ma-enroll si Lexi og way card. Ingon man dari patakaran sa patlong kam di ko ma-enroll og way card. Apang ipa-enroll rong Lunes kay Martes klasian anja. Mao ra ni ang vlog guys. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. O God bless natong tanan amping mo kanunay og asaman mo karon. Mao ra na ang vlog guys kay mato sa akong mananghilin. Bye guys, amping mong tanan.